usap isip usa ka inahan, unahimo ba kang kahayag diha sa imong panimalay. Isip usa ka igsuon, nagpakabana pa ka sa imong mga igsuon. Ug isip usa ka silingan, nagtan-aw ba ka sa kakulangan sa imong silingan. Mao na ang atong pagkinabuhi. Kay sayod kita diha sa kamatayon, dili kita mag-usara kay ang Ginoo kanunay pag-uban ka nato. Isip mga bibinunyagan, mamatay kita uban kaniya. O kung namatay kita uban kaniya, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Sa adlaw-adlaw, andamo nato nga atong kaugalingon, pinagi sa pagbantay, gikan sa atong mga pagpakasala diha sa atong kinabuhi. Pagsubay kita sa matarong sa kaubuton sa Dios, ilhon nato nga ang kamatayon usa ka ang nga atong agian aron magpabiling kitang hinios sa kan Kristo sa huna-huna. Ayaw sige kaguol kay the more you worry, the more you hurry to the cemetery. Sige matakaguol sa atong kinabuhi sa pag-adlaw-adlaw. Just go on with your life. Atong kanunay pamalandungan na isip ko sa Kristiyano, wala kita nakapasakit sa atong isip kaingon. Mao na atong tuyan, no? Unya, kay diha kaniya, anaaman ang kahigpitan sa kinabuhi. Hinaot pa ka. Ang nagdasig ka na mo sa paghadyad sa among kinabuhi. Gugma ang nagdasig ka na mo sa pagsalikan nimo. O